Verse 1, matong ang Biblia, Galatia 5:1. Okay, so amen kung na. Usta lang ka verse, unya ato kining paglantawon o gumang trita. Galatians chapter 5 verse 1. Gandri ang Biblia, stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ hath made us free, and be not entangled again with a yoke of bondage. Okay. Barok na malig-on diya sa kagawasan, nga sa unsa nga si Kristo mihimo kanato nga gawasnon o gayaw na pagpagapos pag-usab pinaagi sa yugo sa pagkaulipon. Okay. Ato ang pag-iskutan karon kining stand firm in the Lord. Barok na malig-on diha sa Ginoo. Magapangamuyo ta. Diyos nga balaang, salamat initak na sa hapunon, salamat sa imong presensya, salamat usab sa imong kaayo, salamat sa imong padayon nga pagka-faithful diri kanamo. Given Lord sa mga prayer request karon, among mga pangamuyo pagampo nga padayon ka magatubag niini. Ug salamat Lord sa mga blessings, mga pagtagbo nimo sa among mga financial gadlaw, man sa among trabaho, negosyo, man sa among mga gikinahanglang pagkaon, tubig gadlaw nga libre. Maghihatag diri ka namo. Bisan man ining pagkaon karon sa mong kalag, pulong sa Ginoo. Ibang pulong mo ni Lord, dagay kami kaalam malangit noon, amo kini masabtan. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So pag mamangling ko na no? Stand firm in the Lord. Galatians chapter 5 verse 1. Si Apostol Pablo mismo ang bidasig niini sa Galatia. Unya ang iyahang intro diha, stand fast therefore in the liberty. Kining tawag og liberty, kining mao ning gitawag og kagawasan. Kitang mga Kristohanon sa wala pa ta na nadakpan or nakadawat sa Ginoo, wala pa tay relasyon sa Ginoo, wala pa tay gitawag og kagawasan. Nagpabilin kitang gapos, nagpabilin kitang bondage, gapos sa panikala sa yawa or sa kalibutan. Mabito na ang taga-Galacia, gi-remind din ni Apostol Pablo nga kamong mga taga-Galacia, barog kamong nga malig-on nga may kagawasan. Amen? Barog nga malig-on diha sa kagawasan nga sa unsa si Kristo mihimo kanato kagawasan. Take note, si Kristo mismo ang naghatag og kagawasan kanato. Kay sa una, sa wala pa ta nakadawat sa Ginoo, sa wala pa'y Kristo nga namatay nga sa krus sa Kalbaryo, sa wala pa'y dugo nga naula nga to sa cross, kitang tanang tao, including you, ikaw karon nga naglingkod diya, under pata sa bondage sa kaaway nga maong yawa. Ginapos ka, o una sa tanan, ginapos ka sa sala, ginapos ka sa mga butang sa kalibutan, ginapos ka sa mga desisyon sa ato ang mga ginikanan ganiadto nga pwede ra nga atong sundon, kay mao ang ato ang nasunod. Pero likewise igsoon sa pagingon ni Apostol Pablo, nga karon Kristohano na mo, barog mo nga malig-on. Tungod sa kagawasan nga gihimo ni Kristo mismo, asa man nga to sa krus sa Kalbaryo, og niyon siya, ayaw na kamo pagpagapos pag-usab. Muna pinagalingkod nga reminders ni Apostol Pablo. Tungod kay gibadbara naman kita, tungod kay gibarbad naman ang pisi sa pagka ginapos na to, niyon sa Apostol Pablo, ayaw na kamo pagpagapos pag-usab. Amen? Nindot bining reminders para sa mga Kristohanon, nga naman, tungod kay ikaw karon igsoon nga naanay Ginoo, gibarbara na ka sa pagkagapos. Unya usahay sa atong kinabuhi, di man gid aligar, usahay magpahigot patagbalik, no? Unsay tugutan na to ang kaaway, tugutan na to ang mismo ang kalibutan nga mugapos sa ato ang pagkagawas nun. Pero sa Apostol Pablo niingon, listen, ayaw na kamo pagpagapos. Ayaw ninyo tuguti nga magpagapos pa kamo pag-usab, pinaagi sa yugo sa pagkaulipon. Na kinibiyang ulipon igsoon o makaingon ta nga pinakaubos nga makaingon ta pinakaubos nga paglantaw.
Di ba ang ulipon sa una nga pinulungan o hantod karon ikaw man ang nagsilbing tig-serve, no? O ulipon, no? Og sa mga dato pa din, ano sila mga maid, o mga muchacha, muchacho. O ba na? O, sa una, under bondage pa ta, ulipon ang tawag na to niya na. Nganong na ulipon mga brad, nganong ulipon mga tasis. Just imagine, naglakaw ka sa dalan, na kinabuhi ka ng matag-adlaw, nga ulipon sa sala. Pero pasalamat ta ito, ang klase nga pagkaulipon, na ay Ginoo, na ay Kristo, nga mo'y naglukat na to. Muna si Apostol Pablo sa diyang dili pa siya Kristohanon, open kay siya mubuhat sa mga butang nga makapasakit sa Ginoo or makatulisok permi sa Ginoo. Pero sa diyang siya na na-convert, siya na nahimong Christian, siya na mismo ang nidasig sa mga katawan. Ganun niyo siya sa Galatians chapter 5 verse 1, ayaw na kamo pagpagapos pag-usab, pinaagi sa yugo sa pagkaulipon. O tibaluan naman nato isuon nga ang tao nga gawas nun sa nining kalibutan na bali. Ang gipasabot nga gawas nun kung isgutan nato ang kalibutan, free ka sa tanang butang nga himo-himoon. Pero ang gawas nun nga gipasabot ni Apostol Pablo diri, gawas nun ka sa sala. Meaning, ang imong sala kaniadto sa karon ug sumaabot, gipasaylo na ng daan sa Ginoo. Mao na gitawag nga gawas nun. Pero wala nang pasabot nga ang imong sala gipasaylo na sa Ginoo, we are licensed to do sin. Wala nang pasabot nga kastuhanon na bitaw ko. Pwede naguro ko mo pakasala gyapon ay kay ang Ginoo mo pasaylo man ako. Dili na mao ang giingon na Apostol Pablo. Ang kanang giingon niya na Apostol Pablo nga gawas nun, meaning to say, ang sala nimo sa una, ang karon og sumabot, ginapasaylo na sa Ginoo, pero wala nang gipasabot nga license na muhimo putag sala. Amen? Dili ba nato abusaran ba ang gihimo sa Ginoo? Banto kay kastuhanon na bitaw ko, luwas na bitaw ko, pwede siguro kung mobalik sa kalibutan at least inigado sa Ginoo, luwas magyapon ko. O dili na mao. Wala na yung si Apostol Pablo, ayaw na mo pagpagapos, pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Kaya kung mabalik ka sa kinabuhing pagkaulipon, wala nagpasabot nga gawas nun magkanagkastuhanon ka, mas nisamot pa kang gawas nun kung mabalik ka sa yugo sa pagkaulipon. O dili na mao ha? Daghan magong mga higayon sa atong kinabuhi, isip mga gawas nun, or binadbara na pa sa pagkaulipon, diha sa yawa, usahay, dili ta makabarog. O binay kalabanan ang nakapait sa Kristohanon ba, no? Kaya kita biya sa usahay sa tong baraganan, may unita, luwas na bitaw ko. Amen? Kita na tao, natural lagi na makasalatan, ano man na, pamatas kalibutan. Pero dili na to, gamiton ka ng pinulungan, luwas na bitaw ko, langit na bitaw ko, di mas basto. Kaya mo ko na usahay gamitong license ni mo, aron, muhi mo kag dili maayo. May mga nga pilosopo kayo. Brad, mga lagat ta brad, balik simba brad. Luwas naman ko. Di ba? Yung saya na ba iso ang timailan na ba? Ato na yung mga tao nga blame sa usa ka Kristohanon nga nibalik sa yugo sa pagkaulipon. Natawan ninyo yung inspirasyon na? Ato na yung mga tao nga mo blame sa usa ka Kristohanon nga nibalik sa pagkaulipon. O nakabalon mo sa umot mo kasabot, no? Ibalik siya sa kinabuhi, sa kalibutan. Na may mingon-mingon, natawaran yun yung mga tawhana. They are professing that they are saved, natuwa ko sila, mingon ko sila, luwas sila. Pero latawan na ilang kinabuhi ron. O mingon na sila, mingon tinuban. Muna tinuod, luwas pa ba na siya? O mingon na kayo, mingon na sila nga, magirom ka ng mga baptist kay luwas man. So kung ato sila nga makita nga professing Christian, na nagtuog sa ipo niya, ibalik sa pagkaulipon, ang ilang numero 1 nga rason dahil mo na, luwas pa na ang tawanan na. Diba, mingon na, no? Muna tinuod nga luwas, kanang, kaya ang uban man, di man mo to once save, always save. Excuse me, ang uban, di mo to once save, always save. Amen? Kaya for example ko, no, kung save pa ka, kaya mabalik ka sa kalibutan, ang mga na, save pa magyapon ka. O mauna dahil ng pangutana, no? Actually, dili na maog ang isakto nga pangutana. Ang pangutana mauni. One save is always save is insakto. Ang pangutana mauni. Kung usa ka tao nagprofess siya na save siya, nga mabalik sa kalibutan,
ang saktong tubag mao ni luwas ba gina siya. Dili nimo questionon ang one save always save. Kaya ang one save always save, baruganan man na sa Ginoo. Di man na maginamusa basta baruganan sa Ginoo. Kaya pag yun niya sa John chapter 10, verse 27 and 28, and no man can pluck them out from my Father's hand, and I give them eternal life. So baruganan na sa Ginoo. Kung makakita ka Kristohanong nanibalik sa kalibutan, ayaw ingna nga, sayop ang one save always save. Ang imo ang sabton, ang pangutana nimo kung tinuod ba ginang luwas ng tawana. Ato ang i-question ang kinimang baruganan sa Ginoo ba. Dili na to unahon paglantaw kung tinuod ba ginang nidawat. Kaya ang Ginoo always pinalmustan ang iyang doctrine eh. Pag yun siya nga, these things I have written unto you who believe in the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. Kung saan man ako ang eternal life? Sa dihang nakigrelasyon ka sa Ginoo, nidool ka sa Ginoo ba? Naginulsol ka sa mga masala, nidawat ka sa Ginoo. Makuha ni mo na. O kanang klase nga pag-ingon sa Ginoo, dili na niya bawion. Yung anong rato na may mga tao nga mo blame, nga makakita Kristohanon, nga nibalik sa kalibutan, yung nga tinuod ba na ilang doktrina niya. Ang insakto nga pangutana, o tubag, mao ni. Kanang tawanan, luwas ba? Dili na to question ang doktrina sa Ginoo. Amen? Usay mag-question usay mga tao, mag-question sa doktrina sa Ginoo. Usay dili kita makabarog, dili kita makalahutay sa atong baruganan, usay dili kita makigimbasog ba sa atong kaugalingong baruganan. Isip magtuto diha sa Ginoo. Take note, we are now free or gawas nun. Ang mga Kristohanon gawas nun na siya. What I mean is, ikaw karon gipasayo na sa Ginoo sa mga sala, sa ugma ug sa malabot. Mo ingana ka kuan ang ingana ka dakong guarantee kung Kristohanon ka. Dinot kay no? Garantisado na ka nga pasayloon ka sa Ginoo. Mo bitaw na ang mga anak sa Ginoo kung makasala. Kung anak ka sa Ginoo, dali ka musugid sa Ginoo. Kung pasaylo ako ani, mo nang open ka kay papirmi sa Ginoo, mga pasaylo ba? Kay dali man gid ka pasayloon gud. Bantay mo ni mga batang dali kayo makasala unya, palangga kay sila ang mga papa mama. So dili pa na makasulti, sorry, gipasaylo na sa mga ginikanan. Kay duol man. Ang mga anak ko sa Ginoo sa makasala man ka gamay man madako, siguro kung may pasaylo sa Ginoo, dali kay pasayloon. Kay anak naman kadaan. Amen? Pero ako lagi usbon, ang kanang imong pagkagawas mo sa sala, dili po na imo ang license or imo ang dako nga lisensya aron muhimo kag mga sala kadadlaw. Mo lagi na may kayo ko ano may mga tami ngunal. Pastor, mas maayo pa maguro sa balay na lang ko. Dito sumuagi, buyag na ko siya. Kumusta man ka? Simba ta. Siya pastor sa balay, kakanta po ko kada Domingo. Gabasa po ko Bible sa mga kada Domingo. Unya ko sa problema na, dili na ko simba. Siya dito na lang ko sa balay. Okay man. Pero biblical po nito ako, no? Sa ingon ni Apostol, sa ingon ni David, I was glad. Sa kinang yung verse diya, malipayon akong maadto sa balay sa Ginoo. Makikita o makikistorya sa Ginoo. So dili sa simbahan makita o makikistorya ka sa Ginoo. Ikaw okay ba mo ha, pero mas bita gyud nga maadto kag simbahan kay na dito presensya sa Ginoo. Amen. E pwede naman siguro magbasa-basa ta dito sa Lord. How many days or how many Sundays nimo nang buhaton? Oh, sa nakulaan po ka, no? Sige lang kag ikaw ra to sa. Nakarabahan na ba maniana tas tong balay nya magyan tas to masilingan may nabuo naman na siya. Nagkakanta rin si Sierra. Nya nabi ko nidungo ko na pirmi ba inigagi na ko nga lanog di kay tingog. Kabasa rin sa Bible na usuga lagi sa tingog. So pwede man pero mas maayo gud nga kung anak ka sa Ginoo mari kag simbahan. Amen. Tapos pagtihon ba nga sa Facebook mo ni kalbanan ron kay namata sa moderno nga kapanahunan ron. May uban dito nga just doon sa Facebook o niya sa tinudanay nga kinabuhi walay simba-simba. Di ba? Ano diyo? Pagbantay biya kay bisig ang imo ng Facebook malapit. Unya ikaw may perno. Delikado kung nagayo, no? Sabi mga tao, magpuspad po kayo sa Facebook, pero ligabot sa kinabuhi tinuod, hindi mo matusimbahan. Bisig yan, tanda mo, di mga Kristohanon sa mga, no? Mga Kristohanon po, dili lang po mag-post-post, bisig mga sebraan po ba? No? Una, ang mga Kristohanon, bisan gawas nun ta,
Pero dili ta nagamitong lisensya aron maghimo og sala. Gawas nun ta at the same time free ta sa tanan nga mga klase nga kasi nga mga butang pero dili na to na may gamitong nga license. Remember that Christians are free from sin. Gawas nun na kita sa sala because God forgive us. Oh, saylo na kita sa Ginoo. Sa pagtumitrumpok din ang tingog. Ang atong pagkagawas nun, ang atong pagkaliluwas, ang atong pagkakristohanon, mao kini ang hinungdan nganong gi-remind ta ni Apostol Pablo. Kanya kining klase nga reminders ato ang ginising hinungduman sa Galatians chapter 5 verse 1. Kung nidasig siya diya sa permirong stanza sa ingong standfast, well, sa ubos, ihapon lang giusban diha, that nga importante gina siya sa ubos. O sa man siya diha, and be not entangled again with the yoke of bondage. Kinsa may istorya ani? Siyempre, ang mga Kristohano, no? Again man. Nagpasabot nga, naanak ka. Nagpasabot ng gawas no na ka ba? Yan, yun sa Apostol Pablo, and be not entangled again. O, mo niya itong bantayanan na take note, and be not entangled again. O, pag Kristohano tanong, anak na ta sa Ginoo, dapat ato agin siyang tagaag pagtalunan, pagtagad. O, bitaw na si Paul, mayroon sa Galatians chapter 1, na stand firm, barog na malig-on, ayaw pagpagapos pag-usap, pinawagi sa yugo sa pagkaulipon. So, we must do something to our faith, to our life, and being a Christian, natay mga susihon, o pagabuhaton, unsa man mga butanga na posibleng mugapos ka na to. Kaya sa hagod, nakabalota, pastor, nakabalo nami, amo na nang gikuhaan o strategiya. Dili na may mapadala sa yawa, dili na may mapadala sa kalibutan, dili na may mapagapos. Pero sa wala na to ila-ilaha ang mga butang na posibleng mugapos na to. Kaya sa makabalo mo ta, nga mauni, maayo, mauni, dili. Pero na may mga butang ginista diri sa ubos daan na posibleng mo pagapos sa tao. Or even sa mga Kristohano, pwede po ni magapos yan. Malalagsara ba? Kung saan na siya, una, the work of the flesh. Ay kaduha, dapat mauni ang ato ang buhaton. Kining gitawag og the fruits of the Spirit. Duha rin siya. The work of the flesh and the fruit of the Spirit. Kung saan itong nahon? Drita mo sugod, let us see atong ilailahon kini mga butang na posibleng mugapos sa tao o mupabiling walay kagawas no ng tao. Ato siya matao, hanto siya mamatay, kung dili ni may bawaan, kung dili ni may baluan na klase nga mga gisulti sa Biblia, posibleng yung ginapos kanto sa kanturan. Take note, bantayan po nila ito mga Kristohanon. Ha, dili lang sa mga unbeliever. Kung dili, bantayan po nila ito. Unsa man siya mga butang na posibleng mupagapos sa tao. Galatians chapter 5, verse 16, 17 to 21. Okay. Sunod na muna kuha kita sa tagsaon ko niya. Galatians chapter 5, diya lagyan po mga verses 16, 17 to 21. Yung sa 16, then I say them, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary the one or not to the other, so that ye cannot do things that you would. Kabalo mo, limang kitang Bible, yung sa Apostol Pablo, nga ang the work of the flesh and the fruit of the Spirit is contrary. Amen. Saan ang contrary? Kontrapartido gini sila. Oh, sa tuwan naman tayo mga kontrapartido, no? Sa politika na po'y kontrapartido. Dili po sa pagpangalagad, bantayanan na ito ni kontrapartido gini sila. Dili gini sila makahalo. O bitaw na, kung Christian ka Domingo, Christian ka all the weeks, give ba? Hindi mo kung pwede maghalo-halo. Kunya kung mahalo-halo, ninimo siguro tibuok semana, oh, makaingon ko nga, ginapos, gyapon ang tao. Una nga si Apostol Pablo yung ayaw na pagpagapos. Saan na posible mo gapos sa tao? Kining the work of the flesh, nga posible nga, kontraryo siya sa fruit of the Spirit.
Kita ra bang mga Kristohanon kung ang Biblia to pasultion kining fruit of the spirit, mga budlay bini sa ato ang kinabuhi nga usay dili na to mahimo. For example, lang tamong fruit of the spirit kining gugma. No? Lisod ng gugma, no? Lalas binag parehan ni nanay Sinta nga dili magasinabot ni siya ano. Usay mo lang gugma. O tulo na hisgutan unya. Unahon taning work of the flesh. Unsa may posible nga mo pagapos sa tao? Hangtod nga isol nga matawo siya, hangtod mamatay kung dili niya may bawaan. Magapos gyud siya sa pagkaulipon. Nasa verse 18. 19, 20, 21. But if we be led of the Spirit, ye are not under the law. Now the works of the flesh are manifest or manifested, which are there adultery. Ano siya atong hinganlan ning mga works of the flesh. Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, heresies. Bisaya ang tani mo ron buga. Parang pagawaling mga Amerikano ni. Bisaya ang tani. Galatians chapter 5 verse 1. Tara. Kung ang Espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kayo pag-ila, sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga pagkigilawas, hugaw o hilas nga mga buhat. Ingon man usab, di ni mao nga translation. Ako na lang rin binisayon, kaya di ni mao. Iputol man nimo. Iputol sa kanina. Kulang. Ako na lang rin binisayon. Now, the works of the flesh are manifest, which are their adultery. Ano yung adultery? Fornication. Mo ni siya ang daotang pagpakigilawas. Mo ni rin, no? Ano sa bagay ni siya? Tabangin ko ninyo, kadiki kumayo sa English. Uncleanness. Ano yung uncleanness? Mahugaw. Okay. Wala mata mga butang nga dili sa Ginoo. Hugaw gina siya, no? Wrath. Wala pa na. Lasciviousness. Masa yun sa lasciviousness? Ubos na. Kaya dito kakuha na. Idolatry. Ayaw pabilin sa mga butang mapagapos ni mo, ha? Kung dili ni mo na ibuyan ni mga butang, di ka mo biyaan ni yung Bible. Si Apostol Pablo na ingon, you are under the yoke of bondage. No? Ito nakita nga mga Kristohanon, tingnan ta sa Bible, nga gawas no na ta, nga dili na ta mobalik sa pagkaginapos, kay kita gibadbara naman guta. May ubos mong guta doon ay mga Kristohanon ba nga kabalo na sa kamatuoran, gisayod na, one day, mabawa na to, libiya na to, nagsimba, nagbalik. Luay may kayo, no? Makakwanta na niya, ang Bible, kanunay binanggaingon nga, gawas mo na nga bandage. Dayon, witchcraft. Okay, hindi na ko ni malinta ni witchcraft. Sa ba ko magbasa? Sa to ba ko magbasa? Asa rapit? Witchcraft. Ano mo ko ni witchcraft? Kubalo mo kung saan eh? Pagpamarang ba? Ang albularyo. Biblical mo ba na, ha? Basi nagtungo, iya nas Ginoo. Dili no nas si Pablo. Gapos ang tao ni. O ganami mga kauban sa una ra to no kay backslide na siya, no? Nami kauban sa simbahan nga witchcraft siya ba? Kabalo siya mo, yam ana. Libiya siya ato kay nagabasa siya ani. Nga dili dinhi kasulod sa gingarihan sa langit. Karon pagbiya niya unsa yang giang ko namo, yun siya nga. Moangkon jud ninyo sa una. Diha gi ko ani, kabalo jud ko itong sugid na ko ninyo kinsa mo giampuan. Uy, tinuod gid mo ampo gigawa de. Ampo gid gigawa 50-50 de. Ang ampo 50% sa Ginoo o 50% sa yawa. Duha di mo tawgo na. Delikado mo tawag ka kangit ni, no? Di na sila manibawat ng balibong naman. Ang ilang ipangsulti kalabanan kanang mga
Latin man, di man po kagsabot. Pero ang katong mga Latin, kung imo to i-mention, katong mga daotan, mao to'y magawas, kailangan man itong mapinulungan. Na, mo delikado po nino, witchcraft, hatred. Na, hatred, kini gitawag og kasuko og pagdumot. Na, mo na sa Kristohano, no, di ka magpagapos, unya, usay, adunay mga Kristohano, madagang kontra. Na, mo na bantayanan, no, mabito na iwalig na to, kay bantayanan yun. Kristohano na di ko, bawal din ang hatred. O, wala na. Katoy mo mga kontra, atuhan na to dayon ron. Di manuha, okay na ta, ha? Eh, bahala di ka kasunod lang, ako kasunod lang ko. Dayon. So, pagkila dire. Barian, so saan na diha? Ha? Sa Bisaya diha? Mag-away-away, no? Kini, mo ni sa mga suon eh. Kung ano mga panahon na, wala yung mga igsunay ron. Bisag dugo pa, hala, magdinuntanan pa. Labi nagyuta, may ilugan. Ako eh. Pag away-away, pag dinuntanay. Ano ba yun? Emulation. Ano ba emulation? Sina. Kung magwapa sa pikas, magpagwapa po ka. Kung mulambo ang pikas, magpalambo po ka. Yung magkristohano ng pikas, di po ka magkristohano. Matapasuya po ka, no? Nagkristohano siya? Di lang ko. Ito magkristohano. Nasa kristohano po ka ba? Nindot ang siya, Dayon, wrath, kasuko. Kitang tao, di gid maklikayan nga naabi tay kasuko ang gitaguan. Magawas naman po niya atong mga kasuko nga atong gitaguan, pero dili na kayo lala bakit pareha sa una nga daghan na kitang mapiksan nga mga tao o mga hayop ba. So na masyagi ka, lupad ko na mga langaw, wala idamang nga langaw, maglupad kay mga hayop na mo ipamit lang. Pero karon gustuhanon ka, lahi na, no? Magto niyo kun ninyo nga praise the Lord na lang ana masuko ka. Kay kung masuko mo gud kining wrath, mo na pinakataas nga ang kining gitawag wrath, mo na pinakataas nga emosyon. Sobra pagid kay sa nasuko. Wrath gid kay ba? Mo bitaw sa Bible, the wrath of God. Sobra paginis kasuko nanay dako nga kuan ba? Nga answer o nanay tubag nga grabe ka dako gyud. Unsa ba gyud? Strive. So may strive sa nina? Pagpundok-pundok. Saan niya pagpundok-pundok? Di nga na? Basi no? Kabalo na tayo na diyan, no? Kailangan tumutapok yung sa mga hantak. Yan no? May pining Bible na kay paunahan na ginadabla pa maritis na strife. Sedation. Pagbahin-bahin. Dayon, heresies. Mo ni tradisyon. Wala lagi butang tradisyon ka rin. Heresies, tumo-tumo, tinumo-tumo. Kabalo mo na mga tinumo-tumo, di na tinuod. Dapat gikan kit sa Bible, no? Envying. Suyaan. Balik mo ni manam ni gina. Murders. Pagpatay. Ay salamat kay wala ko mo patay. Pero kabalo ba ka nga bisan biya og nagpasakit kag istorya ng ana. Murder na bitawag na. No? Kaysa balaod sa Ginoo, sa balaod sa kalibutan dahi. Ang murder sa kalibutan, makapatay ka tawag ng murder. Pero sa balaod sa Ginoo, bisan pag istorya nimo or imuhang gibuhat dili ka nakapatay o nakapasakit siguro sa pagtuo sa tao or nakapahilayo sa tao nga lagad siya or bisag unsa pa nimo nabuhat sa tao, murder naman atubangan sa Ginoo. Muna ang murder dili na yung pagpatay kundi pagpatay siguro sa pagtuo nimo sa uban mao hinungdan din ng mga lagad posible, no? Drunkenness bisag pila pa ni balik-balik kung dili kini mawala kay katong sa kapastor dito sa isang lugar gabutang sa ito karatula nga kining drunkenness dili kasulod sa kinirian sa langit disuk ko sa mga pulubo eh. Mabuot ba ka? Wala man to kabalog Bible pero katong pastor ni barog ito nag-viral dito siya. Nya gipakuha to siya dito kay naka-disturb siya sa mga emosyon sa mga tao ba. Pero masakitan Ginoo pero tinuod man. Drunkenness dayon
Revealings. Okay ni. Unsa man ang revealings? Ha? Kini yung pagpatuyang, mo ni kining mga katunghimo ni Tatay Pulsiano ba? Revealings sa tawag ato. Unsa man na siya? Wala ginagibutang sa Bible. Bisyog sugal, mo na siya. Sa Bible revealings. Ibaloy na niyo ha, pinakalalo na siyang word sa Bible. Dili lagi niya igikuan ba? Wala lagi specific. And such like of which I tell you before, as I have also told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Morning work of the flesh na dili gid kasulod sa gingharian sa langit. Amen? Unya kung magpabilin ka ni mga butanga, ginapos gyapon ka. Muna Apostol Pablo gita sa tagsa gini niya nagsulti sa Galatians para makabalo ang Kristohanon sa Galacia nga mao ni mga butang nga posibleng mo pagapos ninyo. Yan yung sa Apostol Pablo. Ayaw na yung taon mo pagpagapos pag-usab. Amen? O arita sa work of the flesh mo ito na, arita sa the fruits of the Spirit, or the fruits of the Spirit. Arita sa verse 22. But the fruit of the Spirit is number one. Number one is love. Budlay mo ba nino? Ha? Kristohano naman ko. Love. For example, Kristohano na ka. Hapakon kag dili mayong pulong sa imong silingan. Love. Kung sa una, hapakon kag dili mayo, labayan ko nimo mas dili pa maayo. Pero karon kay Kristohano naman ka, love na love. Budlay bini ato ang barugan no? Pero sa man kay mao man itong gipili. Sa una, muduk-mudukan ka karon imo nang gisingisihan. Okay, love man. Kunya, kining love, nakabalo mo sa 1 John 5. Kung mo taon diyan 1 John chapter 4, mahigugma kita sa tong mga igsuon, dili kay kita unang nahigugma, kundi gigugma kita una sa Ginoo. Unya niyon niya sa 1 John 4:20, pinakasakit po ninyo verse, kung ako gining ibutang sa kuang kuan ba gi-memorize binin ako. Tungod kay impact mo po ni ba sa kinabuhing Kristohano. Sometimes ato na ko yung mga tao nga di ko ganahan mo tingog sa labi na kanang maghimog sa laba. Pabubuyag ko, nya dili gitag doon, di na ko ganahan mo tingog. But wala ko nagamin nga hate gikaniya hatred ba. Gabuyag lang ka, dili lang ka usay mo tingog nila kay kabalo ka para makakabalo po sila sa sala nga imong gibuyag nila. Wala response ba? Kini sa 1 John 4:20 kanang ingon dia nga if you say that you love your brother, if you say that you love God and you hate your brother, you are a liar. O mo na sa Bible, no? Kung yung kang gigugman imong Ginoo, unya gadungot ka sa imong isig ka tao, yung ng Bible, bakakon ka. Para sakit-sakit to na, no? Amen? Muna kita, kung yung ta, I love you Lord. Unya, kung pa tayo mga kontra sa ito, mga kilid, bakakon ka. Bakakon din, no? Muna din sa Bible, grabe ang iyang standing sa about sa ato ang kon ba? For example, kining love. Pwede naman mayroon kamingon, I love God. Pero diyan nakay hatred sa imong igsoon. Nakay kasuko sa imong silingan. Nakay kasuko sa imong isig ka magtotoo. Bakakon gyapon ang tawag sa Bible na. Murang standard sa Ginoo taas eh. Amen. Kung gusto kang matubang sa Ginoo nga biyang ka gimahalin ang Ginoo, una sa tanan higugmaon ang imong tao sa palibot. Sa panahon nga makita sa Ginoo gigugma naman mga tao sa palibot, diyan na makita sa Ginoo nga gigugma ginoo Ginoo. Na, yung Bible, if you say you love God, then you hate your brother, you are a liar. Ang pagsamahan, wala nimo. Na, sumunod ang love. Dayon, una na siya na fruit of spirit. Dayon, joy, this one, joy. Dili ng joy, hugas pinggan. Ang mga anak kay Espiritu sa Ginoo, nangay magpuyok na kalipay sa imong kasing-kasing. Amen? The fruit of the Spirit is joy. Kaya ang kalipay diya, kaya ang Holy Spirit, nga nasa mong kasing-kasing, mo resulta na tinuod nga kalipay. Amen? Nabi kalipay nga tapahawra. Nabi kalipay nga tapahawra. Pero sa ang resulta sa Holy Spirit, tinuod gini siya nga kalipay. Dayon, peace.
Amen? O sa una, mag-away mismo sa mga, grabe, inawayay. Pero karon tubaganay na lang, mo na manglupad. Unya, pagkahuman, anay peace. Dili isda, fish mo to. Peace. Paghuman sa peace, magtingog na dayon. Amen? Okay, kung maabot pa ng pila ka adlaw, wa na mga tarong kaon ng mga tao nga binigay kay wa na maglungag, wa na manghugas, wa na manglaba, magkalakaw na lang kung kay waiting ganay. Pero sa diyang nanay espiritu sa Ginoo diyan nimo, magresulta na ni siya peace. Talagsaon nga kalinaw ba? Sa tuwas kung kinabuhi sa una, wala kalinaw no? Sa mga dili pa tag Kristohanon, agoy. Wa agyoy kalinaw. Pero sa diyang naana ang Ginoo sa itong kinabuhi, nanay kalinaw. Sa yung budget, wala yung mga kwarta. Pero kapalo ka nga nanay kalinaw. May uban sa una, kung may kwarta, hala. Wala, yun ang lupad na ng unsa ng mga uban yung panglupad la, basi kinsa lay at tuon niya, maglakaw kas krasada, makasugat ka, katakatawa ni mo, isuro-suro na kakatawa, problemado na ba ko? Mapil pa nang walay labot. Niya, pag-apos unahan, nag-iro, igda, magisikaran. Iro tao, matyabaw pa uli. Nagsuko ni tagihan, sa may iro, isikaran na itong walay peace. Pag-apos sa iro sa bahay, nakitang iring, gigukod po ng iring. Nakambrasan po siya sa napaka ng iring sa iro. Ilakilak po tayong iring sa babo. Kitang ilaga. Birahan mo ilaga. Dagan maangin. Lisod po niya ito. Kinalang sa una o karoon. Hindi yun, no? Nana tayo peace. Nana tayo kanang kalinaw ba? Sa una, wagi tayo kalinaw kita. Gamay na itong wala. Wasudan! Ay, hinampak mo ni Malaya. Ang lupad na yun. Wala ba yung kwarta? Kami saya ang mulinisan. Kwarta yun. Kaya kung wala yung kwarta, wala yung sudapon. Apoy bugas. Yang sa ni pangablapok. Pero lahi sa una kaysa karon more on praying man. Bagampo ka matingal ka na may maabot. Even ang mga unbeliever, tuktukon man sa Ginoo, ato ko to si kuan. At dito niya, ning ato ni mga unbeliever man eh. Wala posible kay gamit mas Ginoo. Mo na ang Ginoo mayo biya kayo mo-plaster basta mahimo lato ni mga fruit of spirit, no? Kay kulubana so uban ra bang wala pamilya nga wala piso say magpatay mag-unay. Mag-unay sa bagay o mag-unay sa ato sa barangay mag-iya ora og pablater. Ning suno na ba na wala pis. Wala pindot tinanatay kalinaw nga iya sa Ginoo. Long suffering. Katigo na kang muantos ba? Nanakay kanang gitawag na to kanang taas na kag pailot. Amen? Sa una, bubo na kay kag ilog. O kanila ba ito, bubo kay kag tubol. Katulog kag sakit ng istorya. Ibalos ni ka, segundo pa lang, to at ka dito, pero karon, tila na siya. Ginoo na lang mubalos niya. Ano lang, no? Ito sa una ba, sakitan ta. Yun yan ito si Kone, maot kong kagdaw. Ha, ako? Magkatilaw ka na ko, pas misaway ka. Pero karon, ano naon ka, may nakag. Noon na lang mubalos, anak, no? Vengeance is mine man, yung Bible. Dayon, long suffering, gentleness. Saan ang gentleness? Ha? Matinodanon. Or ko faithful. Honest. Siguro, dito. Pastiment na nito. Ha? Malumo. Hinhin. Malumo na ka, no? Bitaw, no? Isa una. Mahinahon. Kasi sa una, bitaw na may mga isog ignaw niya na Christian, ha? Murag ni Lugmay, bilang mga unahon, no? So una, madlo ka musugata. Karoon nga, bitaw sa laon. Laon dito ako kitaw. Isog kay mga naon. Pero doon lang storya. Lumo ka storyahan. So una, bugat kaya itong mga sultian. Karoon, orang ni bugat na gamay. Pero ni us-us na giba. Gentleness, goodness. Nana kay goodness imong kinabuhi. Dayon, faith. Ano pagtuo mo tubo? Meekness, temperance, against such there is no law. And they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lust. Kini mo ta kauban na ni sa paglansang sa Ginoo. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Okay? Pabantay mo yung Apostol Pablo. Kung magpuyo kita diya sa Espiritu, maglakaw po ta diya kuyog sa Espiritu. Let us not be desirous of vainglory,
provoking one another, envying one another. Mo ang last niya or even conclusion niya sa ubos. Nindot din siya ng sa ngayon, verse 26. Ano siya? Let us not be desirous in vainglory. Amen? Ayaw gid kamo pagtinguha og mga kawang nga mga paghimaya ba? Pag kabalo mata ng mga kawang nga mga walay pulos nga mga butang no? O niyo sa gusto Pablo ayaw niyo nang tinguha. So kita bali no, tinguhaon na to ang butang nga walay pulos nga dili makapahimaya sa Ginoo. Di po layan na to ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Yung sa gusto Pablo ayaw niyo tinguha ang mga dili makapahimaya sa Ginoo. Amen? Provoking one another. Something provoking. Pagdagdam sa usap-usap. O envying one another. O walay pag-usap ano? Pagkasina sa usap-usap. Amen? For example, makita ka nga ang imong igsoos pagto na ay gamay sa iyo. O provoke him. Usaha mo ng provoke. May lang, buyag ka lang, brad. Ibig na mo ang gihimo. Kuha na bina niya, lust of the flesh na bina mo. The works of the flesh na bina. Bali gamay sa fruit of the Spirit. Yan yung sa Pablo, pinakalas pa yun. Kaya mo ni pinaka, kuhan po, mo ni pinaka, dili pa yung pinaka-rest ni nga weapons ni Satan. Wala, paminaw na ko, naanis tunga-tunga. Kaya ang iyang pinaka-dako nga weapon is kinitawag pride. Sin, saka. Mo na yung Satan. Wala, naanis is tunga-tunga. Unsa man ni, kining envying. Envying. Unsa man ni, suya. Hinungdan na nung nahakpa siya. Kay suyaan man, for example, may mga people, gusto nyo ko magpastor. O di na suya, tinguha na. O di na po kayo, masuya kayo pulihan. Ayaw, kisuya na. Pag-eskwela po, para matinguha, makuha niyo mong tinguha. Amen? O sa simbahan po, likay na to ng mga suya, ha? O kung saan po ang na to, maura po na. Kaya gamiton mo na siya, ano? Example, may kisalina, dress ang usa. Mag-dress po ka. Kanya, kaya wala naman kita domingo, mawala kita isulog ni mo. Makita mo na usa, kasi suya niya, wala dito ikabuga. Wala na to, no? Bahala ko sa itong isulog, basta dili likayan tanang suya-suya, ha? Iyan na sa kalibutan, no? Amen? Mas muna ko, kini mga butanga, dimension ni Apostol Pablo, para ikaw o ng Kristohanon, magbarog diya sa Ginoo. Stand firm in the Lord. Amen? Duha ka butang, yung i-mention dire, likaya na to, the work of the flesh, and then mao niya ato ang himuon, o pagabuhaton kining the work, sabi niyo sa? The fruits of the Spirit. Amen? Ang fruit of the Spirit. Sabi na to? Simple rin ito ni Sayron. Inaot ko nga, doon na po tayo makuha ang pagtulunan ni. Stand firm in the Lord. Parang namalikon niya sa Ginoo. Dili na to kalimtaan. Pag-iwan niya Pastor Pablo, ayaw na kamo pagpagapos pag-usap sa yugo sa pagka-ulipon. Mas pa ko, ayaw na kamo pagpagapos pag-usap sa yugo sa pagka-ulipon. Nga naman Pastor, kay gawas no nakita karon tungod sa Ginoo. Amen? Free na tayo. We are free. But ang atong pagagawas nun, usbon ako, dili na nato gamitong license para mabuhat ta og sala. Ha? Gamiton ta niya itong pagagawas nun, kung nagluloy ang God. Amen? Para may maya ang Ginoo. Kung hindi ito man yan yung nanatay access sa Ginoo, kabalo mo, dali sa Bible, ang lungkon sa Ginoo, katong mga matarong, katong may access, dili siya mamati sa ampo or pangamuyo sa mga makasasala na. Kanino tanin na natay access sa Ginoo, no? Kay gamay na tong hangyo sa Ginoo, dali kay dawaton. Amen? Ugsa papilis pa na, dili mo untol ba? O kaya ang papilis nimo, for example, ato kagawas, unya kulang imong papilis or kulang ang imong requirements, agoy mo untol na. Pero sa Ginoo gani, kumpleto ka, unya buhaton ning fruit of the Spirit, mo aning tumanon, ingnon ti kay igsoon ang Ginoo, muhatag po siya pagka-faithful diri kanato. Amen? Stand firm in the Lord. So maninog ta, ato ang tapuson, ato ang mensahe o ato ang pagsimba agi sa pagampo. Unya ikat sa silent for 3 minutes dayon ato ang iampo itong mga inyong ipagsugid gyud na. Iampo sa Ginoo.
Ako lang tapuson. Ayun yung kalimti ang atuang bulhato, no? Ang atuang flooring. Pagkapot ba yung panahon? Good health food, may palawas, okay? Imo dalay ko ganahan ng Dios, salamat po ng kanyang spiritual as kapuno, salamat po sa mga mensahe, salamat po sa mga presensya, salamat sa mga katuban, o amo ang pangamuyo ko Lord ng kapunon, una sa tanan, ang mga po Diyos, ang mga members, hindi na simbahan, every family na padayon ng Diyos na mag-dot-dot, mag-stand firm, hindi mo, pag kita mo Lord, magpapamilya ng simbahan, padayon sila magpangalagad, hindi mo, ikan sa mga inahan, amahan, kabataan, na padayon sila mga commit, yakin mo, na isa pa man itong mga family, nga broken, your praying Lord, nga kung mga kabataan, nga nag-ampo po sila mga ginikanan, nga masave, na mangalagad, among giampo ko ni Lord nga padayon ka magahikap kanila o maghatag o pagbugas ilang kasing-kasing mangalagad ko sila kanimo o bisan pa Lord sa mga Kristohanon nga ang pamilya nagmaluyhon dahil kami mga pangamuyo nga padayon ka maghatag kanila encouragement nga magbalik ko sila sa pagpangalagad ya kanimo itong mga Kristohanon Lord gikan sa mga people ng sa mga tatay nga nagmaluyhon ang iyang pulit kanimo na mga sinukapon, mga silang pabalikon, diya sinukilan, sa dili pa Lord lahing tanan, sa dili pa kumubalik. Pero mo pangamuyo Lord, ang commitment sa church, ang isangon, hindi ka na mo, dahil kami nagkangkulog, lagi na sa mga development, sa mga building, praying Lord, na padayon ka nga magagamit man mga kusog, tao, ng mga blessings na masuklayan ang ang building, lagi na sa flooring Lord, among plano na mag-agyaw next week na napangamuyo nimo dahil ka maghatag ka ng kusog, yun man may panahon, may panglawas, o naman sa mga obra amahan, o among kalipay nga makita ang among building na magaway ang among tumbanan. Salamat Lord sa mga members, gabi mga Kristohanon nga gamit aron makahatag, commit, sa simbahan, para sa materialis o pamamabangko. Dahil sige ka mga bless, matagusa na malipayon na nagkumit. Sa naman sa mga Kristohanon na ubrahay, dahil kami mag-aampo Lord, atod sa mga kamot, diyakonin mo, pinagis pagampo, aron tipigan mo Lord, ang ilang ginabuhi dito, dahil ka mag-ubra nila, dahil ka safety kanila Lord, silayo sila, pang-safety na ako nagtabang ang mga pagmamayo, dili parang na po kanila. Dahil ka mag-uba Lord sa mga Kristohanon nga dahil panghuna po Lord sa mga ministry. Dahil ka mag-uban na ito na mga katawhan, nga itabang Lord sa mga nabuhaton. Still pray nga dahil ka magkapakamayo sa lahat na yan po sa nang Lord ang amo ang buhatan sa simbahan, ang ministry, ang lisanan dito na mo, ito na sa children ministry. Ang pagpili Lord nga nakatag sa lugar, nakatag sa mga agapit, isa din ang iandang para amo ang klasihan, yung mag-Bible study, ang Lord, na kadayon ka mag-andam ng mga tao, yung kanunay magawat ka na mo, magawat sa mga pulong, aron sa napong mga buhaton, sangyo ko Lord, natos lang yung lapit, natos lang yung katawan. Ang pong Lord, nga kanang panahon na, maabot, o kagamin yung mga tao Lord, nga o ang masiran sa mga pulong. Ang pong Lord, ang matag-ministry, nga ilan sa mga members, sa school ministry,
children ministry, even doon sa piling building. Ang po na mo nga, ito naka-utang na ng ministry, tuman po sila, sila ang mga gisangunan nimo. Pag-pray na mo Lord nga, inyong kapunon, sabi na sa mga 1 year multi-camp, i-pray na matagukod, sa sunod tuig, ito na kami service, kami simbahan, niya, kada naman yung gihangyo din mo, nga mataguk niyo, o nagkatumaran kini, kung kinapaman sa mga kamot. Ako na mo rin, mga padre ni pamilya sa simbahan, o mga nanay, padayon niya po sila mga tagubusog, dito sa kumataan, na marigil sa simbahan sa time na imo nga adlaw ni. Isa naman Lord sa mga ultrahomon na sa plano pa sa mga simbahan niya, anong yan po mo Lord na makumpleto kini, na yan din sa mga plano sa matuman ni tanan, sa ibang kini mo Lord, kung wala kini mo kung wala ka. Ang mga pagpamawali ka ron, kadayon ko mag-uban ka na mo, kadayon ko mag-bless, ito na sa mga panginabuhian, sa negosyo, panguma, inuman, pagtrabaho sa matagustuhanon, kadayon ko mag-bless. Kaya people, sa pag-eskwela, kadayon ko mag-uban kanila, na balik sa ilang klase, dili mo yung babaglon, o simba sila, balik day sa Sunday, dili ilang i-balance ang pagpangalaga di kanina. Kaya po na mo Lord, ang mga patanunan, nga magpadayon ko paggamit sa bulaton, ang mga lalaki amahan na magbalik ang ilang sigla, encouragement sa paggamit din Lord sa bulaton. Bani ang bulaton rin, pagdayan ko din mag-ampong, ang doon pa yung mga katauhan, mga pulsan, na makadawat ko Diyos sa inyong pulong, makadawat sa ikaw o kaluwasan. Ito po na, bani kami sa mga pagpamauli, bani kami sa inyong gahi, bani mas sa inyong katubang sa mga panimalay, kasaka sa panimalay, ang mga pag-ampong Diyos, makadayon ka nga, mag-iway ka na mo, maghatod ka na mo. Hatag ka na mo Lord, ang peace of mind, yung joy, o importante ang love nga sa matag-usa, among yan po, labi na sa mga pamilya, na may usa among gugma, joy, o gitawag o panag-iusa o Diyos. Ang kinasayad ko niya, adunay kalipay sa panimalay, adunay gugma sa panimalay, adunay katong impact Lord sa among pagpangalaga dito niya. Sa kalagapunan, salamat sa mga kauban ka na mo, aking tanan, among itugyan, sa pagpasalamat o pagampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, daghang salamat o mayong hapon.